binunyagang lalaki o babae, usaad nga manag-usa sila hangtod sa kamatayon. Ang sakramento sa kasal. Ang sakramento diin ang binunyagang lalaki o babae, musaad nga manag-usa sila hangtod sa kamatayon. Ngunini ang lalaki iya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa iyang asawa o mausa sila. Wala buhata sa Dios ang tao nga mag-inusara, kundili iya siyang iandam nga magpuyo alang sa katilingban nga maoy maghimpit sa iyang kinabuhing tawhanon. Usa, gidugtong sa Dios ang lalaki o babae aron magtukod og banay nga maoy unang katilingban nga puy-an sa tawo. Kining panagtiayon sa lalaki o babae ipanalanginan sa Dios aron gikan sa pagkabanay nga tawhanon mahimong banay nga Kristohanon, diin mahibugso ang mga sakop sa dakong katilingban sa iyang lawas nga mistiko, ang simbahan. Ngadto gayud sa mas dako ug higpit nga katilingban nga iyang gitagna didto sa gingharian sa langit. Kining espesyal nga grasya ug panalangin ihatag sa Dios pinaagi sa sakramento sa kasal. Mga bunga alang sa tagsa-tagsa. Una, naghiusa-usa ka bugtong ug dili mabugtong nga panaghiusa tali sa asawa ug sa bana naghiusa sa Dios. Ikaduha, naghatag sa magtiayon sa grasya aron makabot nila ang kasantos diha sa ilang kaminyoon ug sa grasya sa pagdala sa responsibilidad sa pagpatubo ug pag-edukar sa ilang mga anak. Ikatulo, naghatag og grasya nga maghimpit sa gugma ug maglikod sa dili mabugtong nga kahiusa sa managtiayon. Bunga alang sa tibuok simbahan. Kini nga sakramento naghatag og dugang sakop sa simbahan o sa